Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. No, binuang. Sayop kini. Dagko kining sayop. Pero ganong ingon nini ngak ngibati. Ganong dili mawas kung una si Corina. Nga asawa ni Francine. Nga suod kong higala. No, di ko ang imong pati o gingon nini. Dili ko do. Oh, nasuroy ka lagi din sa amo, matansyang. Ay, ngano. Dili ka gusto mo anhi pa ko sa inyo, Corina? Si mama tansyang baya. Wamangkod ko mag-ingon, ana. Ay, mura manggod og agrabyado kang ni ako. Ngano, nakasamo ko ninyo din he? Nimo? Uy, wa ma, uy. Nakasamok, good. Aw, lagi. Ayaw lang good lain na sa pagsabot kung mangutana ko ni mong nganong ni Akama. Kay kanang ako. Concern lang baya na. Kaidaran ka na, good. Unya, ikaw rang usa ang mulakaw. Wata masayod gadi asadan, may magbinuang nimo. Unsao naman lang. Ay, uy, wala mo lugos na ako, Corina. Ay, Nagpasiaw baya si mama. na, sa may pasiaw, ana ba? Kay dili bagod tinuod ang akong gisulti. May managinot pa di ay nako. Madunggan ka kanig laing tao, ma. Na mauwaw ta. Ay, ikauwaw na di ay ko nimo, Corina, ha? Abi kay tiguwang naman ning inahan nimo. Ingon na ana na di ay na, no? Si Mama Tansyang ba? Lainan gina niyag sabot ang akong gisulti, uy. Wala manggod na. Ang ako, nga mabalaka lang ko nimog maglakaw-lakaw, nga ikaw ra. Uy, kasog may uban ka. Kaya makasiguro tang naay makatanaw-tanaw nimo. Ay, na, way magbinuang na ko, Corina. Aw, hinoon. Pwede pang dunay madagma na ko. Na, wanas mama. Ay, pastilan ni mo, Corina. Dili ka gyud ka kumigsiyahan, no? Huwag ko kaya ngay kabalakan ako kay daga man ko ron. Dalaga ko. Wa naman ko'y kabilinggan. Pwede na. Unsa? Basta, wa kaya ngay kabalakan ako, Corina. Kay doon ako'y ikasukol. Bisag patayan pa. Kumusta man yung tindahan ninyo? Ay, kaluoy sa Ginoo. May halin pod ma. Ay, bitaw. Gisuroy ta mo din kay nagsusi ko ninyo okay pa ba mo din Kay wa manggod malilong nako nga apektado ang pagpanguman ni Francine Dinis. Huwaw, sa il ninyo. Ay, maulagi maoy. Mauginay among problema ron. Kay nasayang gyud ang pananom namo dinhi. Sa tanan kong mag-uuma dinhi sa among dapit, apektado. Ambot unsaon namo pagbayad ang mga utang namo sa binhi. Sa abono ug sa uban pang mga utang namo. Ay, makasabot ra nang nautangan ninyo oy. Kay mayo magtinuyuan na ninyong huwaw. Nga iya manas kinaiyahan. Kun kita'y pasultihon ma. Pero hibaw na ka. Nakining atong mga utanganan, mupatubo man pud taon as interes kung mapakyas tagbayad sa panahon sa tingbayad. Ingon na gyud na. Mao man pud na ilang pangita. Maulagi sab.
Maong napanglantawan lagi namo ni Francine. Nga bisan pag mabalik na sa maayo ang panahon, ug moabot ang higayon nga maayo na unya puhon ang among ani, di pa gyud di makasapar sa kadaot nga nahimo karon sa huwaw. Ay, ngunani gud ning panginabuhi, Corina. Usahay maayo ang atong abot. Usahay sab, logi pod ta. Mao lagi ma, nakasabot ko ana. Nakasabot ni si Francine ana. Ug naanad na ta ni adto pa. Labi na nga wa pa mi anak si Francine. Ug sa bisan sa gagmay pa ang mga bata. Pero karon mga dagko na sila ug nang eskwela na. Di na mahimo nga manghinanaw o mag-relax-relax lang ni. Kinahanglan namin mo kayod. Aron nga magkakaon ang among pamilya ug makapalit sa tanang mga kinahanglanon nila. Ay, dili na ko mistil pa nimong sultihan, anak Corina. Kay, miagi na ko, anak. Mo high school naman ko sa sunod at least sa klase si Dudot, ma. Ug napanglantawan na namo ni Francine ang umaabot na mong problema. Ay, panangpit lang. Kay kung may ikatabang lang ko, naaraman yun ko. Salamat kayo ni mo Matansyang. Daghan gyud kayong salamat nimo. Dinhi day si mamatan siyang, day ko rin. Oo, ugnay. Nagdasyag sudanon para nato. Tawag sa mamatan siyang, no? Nakuna-una pa yun. Manghihuna-hunaon ko dinuon kinas mama no. Labi na siya ang mga apo. May pasalig siya nga manangpit lang kunutan niya kung maapi kita. Eh kung doon na lang kuno siya, aw di man gyud kuno siya mo balipad. Mao ba? Eh, pastilan, imbis kita mo imutabang ni mama kay siya na lang usa. Kita naman hinoy itabangan niya. Sige lang. Magkabawas lang niya tang mama. Ayo, Uy, hello. Let's go, sing. May nanangpit man nimo Francine. Ayo, si Craigie man ron. let's go. Pastilan. Ayo. Ano naman po ni siya, uy. Siya dairon. Mag-anhian na lagi na siya din sa ato, no, Francine? Unsa may tuyo anak niya nimo? Murag nagduda na ko niyong duhada. Unsa ka day ko rin? Unsa nagduda ba? Sultihi ko no kopi. Unsa man day sikreto ninyo? Kurin! Uy, na. Isip kung saan naman nagdaduni mo din sa amo, Greg. Bro, hindi naging ko makadawat ini. Imong balibaran ng grasya nga kinasingkasing may akong tabang ninyo. Eh, di man good, Greg. Ang ako nga, unsa man niya ikasulti sa mga taga-tinhi ba? Abin lang niya nila. Sing, sing, sing. So may ikahatag nga tabang sa mga taga-dinhi sa inyo diha ninyo. Sa imong pamilya, doon na bagod. Greg, Ug usa pa, kung imong balibaran ning kinasingkasing ng kung pagtabang ninyo, di ka kumalain nimo. Abi ko maghata. Suod maghata. kuan, wa ka lang makasabot. Isabtan nako, na ka, Francine. Okay. Fine. Di ko mamugos nimo. Ayaw lang kalain, Greg. Oo, magkumlain. Ang ako lang hisabtan nga gilain mo sa pagsabot ang kinasingkasing ko unta nga pagtabang ninyo. Nimo. Nagisip na kung dili kay suod lang higala. Gipakasama pod unta na akong igsuon. Sorry, Greg. Away problema na sing. Ang ako lang hangyo nimo nga isod sa kaayo nga dadon ko kinigbalik nga akong da para ninyo. Ang ako lang ikapasalig nimo, laomi nga dili na ko mobalik kung magsamok pa ninyo rin sa inyo. Greg, eh. Nabati na ko ang inyong panagsulti, Sing. Wa ko'y mahimo. Walang siya makasabot na ako, Corin. Hisabtan ko ikaw, Francine. Pero gusto ang imong kipuhat. Bisan tuod pobre ta, pero mabuhi man tingali ta kung magbinati ay o magtinapangailan ta, di ba? Oo, day, Corin. Pero mas maayo tingali nga magkasulti mo og usab.
Kana pang mapasabot ko nimo siya sa imong kabahin. Mao ginay akong plano. Pero dili lang karon. Palabiyon lang sana ko ining higayon na. Kaya bang mabugnaw no sab siya. Kung kinahanglanon nga ubanan ko ikaw nga to niya, Sing, ingna lang ko. Kaya mutabang ko sa pagpasabot niya. Musultir ko nimo day. Kung unsa man gani. Para amo Japon ni Day Miles pa, ma? Bitaw pa. Oh, Dodot, Miles. Para inyo na. Gihatag na ni Tito Peggy ninyo. Butana gyud ang migo nimo pano? Kay pinanggakay mi niya ni Day Miles. Di ba, Day? Maukit pa. Pero sayang lang po. Kay dili jud mi makatay mi ini kaniniya. Ang amo nga makapasalamat unta mi niya ba? Oh, bitaw, maukit. Oh, sige na, sige na. Kay usaon niya ni mga adlaw. Dadon ta mo dito niya. Aron personal niyo siyang mapasalamatan. Dili ba? Day ko rin. Ha? May gisulti ka, Sing? Eh, unsa may nahitabo nimo? Mura lagi kagwa sa imong kaugalingon. Ngano ka? Day ko rin? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!